Sa ika-453 nga kasumaran sa pagkahimong lalawigan sa Subo gibuksan karong adlaw nga gitambungan sa tanang mga mayor sa lungsod ug sa mga component cities lakip na sa mga highly urbanized cities isipakita nga lig-on ang panaghiusa sa One Cebu Island. Ani ang report. Human sa pandemic, subling gipahigayon ang linawas nga kasaulugan sa ika-453rd founding anniversary sa province of Cebu. Mitambong ang tanang mga mayor sa kalungsuran ug ang mga component cities ug mga regional directors sa mga hensyas gobyerno ug ang PNP. Mitambong usab ang mga mayor sa highly urbanized cities sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. Gipahigayon ang ceremonial tree planting sa Capitol Ground ug ang pagbukas sa tabo sa Kapitolyo. Sa hamubong programa, gibatbat ni Governor Gwen Garcia ang nasinati nga dagkong hagit sa probinsya. Sa pandemic, nagpangapka pa kaniadto ang lalawigan apan inanay na kining napangitaan og pamaagi hangtod mibalik na ang paglagsik sa ekonomiya sa probinsya. And so here in Cebu, we made that difficult choice of balancing both lives and livelihood. It was a thin line, a fine line that we had to tread. But we made it through. Yatagan o gibagaton sa lalawigan ang panaghiusa din walay babag sa kalambuan sa mga programa sa kagamhanan. Gani bisan managlahi ang kampo, nagkahiusa silang Governor Garcia ug Vice Governor Junjun Davide nga nag-uban sa kasaulugan. We came together as one. It is said that hardships bring people together, and never before had we witnessed such a unanimity of direction and focus. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.